sudan. Asa dito si Christian no? Katugala sa bini ko mas Christian susunod eh. Hah? Christian? Oh, ano kang Christian? Wala sa bini. Pasti gede na sila diha. Wow, olam ang sudan. Sige, makakasudan na ng wow ulam pa nga. Maka high blood man na. High blood. Sudan, wow ulam, maka high blood. Muni sudan na nga maka high blood. Dalit ang matigok. Kana di makatigok na. Maka high blood ni. Nah, banat ka na pa nga. Paparas juga kang badod. High blood. Nah. Guys, mayroon yung maka-high blood. Basta maka-high blood kanon. Bila ni sauna bang? Pa, bila ni sauna? Pa, bila na sauna? Bante. Mura ba na gihapon gikuha na 2 pesos? At no, di 22. Pila? 27, wag ka dapat 27, 27. Yung ka 22. Ang sa nila may 22.